Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta? Pila na lang ka-adlaw no, Pasko na. Mga ka-listeners no. Advance day no, Merry Christmas and Happy New Year kada inyong tanan no, mga ka-followers. Papalihog day ko og subscribe sa akong YouTube channel no para notify ninyo kung na ako i-upload no nga mga sumpay nga drama, mga ka-followers no. Ug shout out din yung tanan nga nasunod aning dramaha. Salamat kayo no sa pagsubaybay sa mga sugilanon. Magikan sa RMN Drama. Salamat kayo mga ka-followers no. Ug karon di ta maglangan ni ang naghinapos nga sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. Ang karibal ong lolo. Murag sobra naman sa nabalita atay. Mao gyud. Mao bitang miingon ko nimo nga naluoy kay kong Renato. Kay mao mo ni nabali ning tanan hinuon. Kung asa tumitabang, mao na hinoy mabutang sa peligro. Aw, hinuon. Kung limpyo lang sa gyud ang konsensya ni Renato, wa man sad siguro si amay kabalak-an tay. Kay kung dili tinuod ang mga pasangil, imposible sad kaayong mapriso lang siya sa mga pasangil nga way basihan. Aw hinuon, husto man sab ka Lolita. Pero usahay ra ba? Kining kinwanggol nga pasangil makadaot sab sa atong dungog. Aw, depende na sa mga tao tay. Kung angay ba silang mutuo sa mga pasangil nga way basihan. Basta kay ako. Dako gid akong pagtuo nga kining tanang pasangil nila batok ni Renato. Pulos ni pagdaot, batok kaniya. Ay. Wapaday mo mga to diha. Sabak gud ninyo diha. Kisabad ng inyong gihisgutan. Ikaw ba? Oh. Muduol mag-apil-apil kain na lang ha. Ano? Ayaw pag-apil-apil sa among gisoryahan daday kay kontrapartido kanamo ni Lolita. Ay. Kadungog ko sa inyong gihisgutan ha. Gihimo jud ninyong bida ang kontrabida. Gila mo ay daday. Iya mi ka. Nanasad, naglalis na sad mo. Kamo ba? Naibaw ko nga kuwang mus magsalig nako. Kay lagi sugarol ko. Pero bisag sugarol ko, Dorch. Mas napa ko hustong panghunahon na kumpara ninyo, Dorch. Usa! Gahal-hal lang ka, oy. Uy, daday. Asa mo nang gipunit ni mong utok? Wala. Imong utok ba asa gipunit? Gipunit. Mas katuhuan naman hinuon ang mga sugarol karon ha? Grabe na giron. Mas tuhuan ang sugarol kumpara na mo nga wa gibisyo bisag gamay. Nay, kung unsa man gani na ang imong gituhuan, amo nang respeto. Pero utang buot nay respeto ilang sa nga mong gituhuan ni tatay. Korek ka kabutan na gini akong anak. Mo na hostong pagkaistorya. Bahala na kasi mong gituhuan ni daday basta kami wa mi bisyo. Among bisyo pagsimba na matag Domingo. Basta ayaw pang hilabot na mo ni Lolita. Baka dia ay. Bantay bitaw. Makita raman jud unya ninyo kung magtingkagol na mo. Magtingkagol na unya ng inyong giidolo. Nice ni mo. Bahad-bahad ka pa niya. Ay, shit. Talaon yan na day. Kinsaw niya mauwawa na to. Lo. Lingkod Renato. Kumusta na mong health, Lo? Okay ra ko Renato. Wakay angin kabalakan nako. Ikaw may akong pangumustahon kung nganong hangtod karon. Wa pa nimo iuli ang kwarta sa atong kompanya. Relax lang, Lo. Wa man gud mawa ang kwarta, good? Wa ta magduwa-duwa ra din Renato. Pasbo nako. Iuli ang kwarta karon nga makapadayon ang operasyon sa atong mga negosyo. Bueno, sige. Ako ipasalig ni mo, Lo. Nga atong mga negosyo, magkapadayon gihapon. Daghan na mga investor nga nawad-an og pagsalig sa tong kumpanya. Tungod na ining iskandalo nga imong gihimo. Lo, Gusto na. Gusto na ng imong mga way hinungdang rason rin na to. Hatagan di ka og chance, kutob karong Biyernes.
Kung may bawan ako, nga wa paghihapon may balik ang kwarta sa atong pundo. Manubag kanini ngadto sa korte. Ah, imo ba kong gihulgalo? Wa ako maghulga ni mo rin na to. Wa ug wa gyud. Dili na ko kinaiya nga manghadlok og tao, oy. Wasbo na ko. Karong Biyernes. Kinahanglang ibalik na gyud nimo. Oh, salamat kaayo ulit nga gihatagan jud ko nimo panahon nga makabisita din sa inyo. Wa na isa pa yan, Tasyo. Pasensya na kayo kahanga. Dili na gid kayo kung makatagad nimo. Tungod kay naamang ko ko'y giasikaso, good. Oo, wala kasulit eh. Nakasabot man ko nga daghan sa kaog asikaso. Tuod di ay. Maayusan nga ni Aka karon dinhi. Kaya ako'y gustong ipangutana nimo. Oh, bahin man na sa unsalit. Di ba, nibalik naman kag puyo sa mansyon? Oo, ulit. Kaluhis Ginoo, gipabalik in taong ko ni Lolo Goryo. O tuod, kumusta naman si Greggy? Juan, okay ra mas Lolo ulit. Lagsik naman kay siya. Pero, kuan ba? Pasensya na katasyo ha. Naalam ko'y namatikdan ni Greggy ba? Aambot hakon na sayo pa ko sa kong pagtuo. Nga unsa man li. Naa ba siya sa saktong kondisyon sa iyang panghuna-huna karon? Ulit uy. Okay ra magyug kay nas Lolo. Wa man na madaot ang iyang pangunahuna. Sigurado ka ba, Tasyo? Ulit. Kay ngano man dili. Sorry, gid kaayo, Tasyo. Concern lang gyud ko ni Greggy, good. Ilabi na sa iyang pangidaron og sa mga nahitabo niya adtong mga milabayng adlaw. Nabalaka gid kaayo ko niya. Nakasabot ko nit, pero akong ipaniguro nimo nga wa gyud tay angay kabalakan ni Lolo. Maayo kon mauna, Tasyo. Dako na kayo na tong kalipay nga mulungtad pagdugay ang kinabuhi ni Greggy. Mao sad nay akong giampos Ginoo ulit. Matag adlaw kong nagampo ni Lolo nga unta na siya kanon napiskay sa iyang panglawas. Salamat kayo, Tasyo, nga wag gyud mo siya pasagdi. Di na may tabo nga ako siyang pasagdanlit. Bisan pa man doon na may mga kakulian kanadto, pero di gyud mawa ang akong dako pagigugma sa akong apuhan. Og tuod ay ba, Tasyo? Oh, Nari ko'y importanteng ihangyo nimo. ngon sa Manila. Nahibaw ko nga doon na mo'y kayo ubos sa usag-usa ni Renato. Manghinaot ko nga magkauyon na ang maayo ninyong kabubutuan. Bahay ni Renato ulit. Pasensya na kay ka. Ang panahon na lang yun, ang panahon na yun siguro ipasultihon kung magkauli pa ba ang maayo na mong kabubuton. Nakasabot ko, Tasyo. Ngalawom kayo ang conflict sa inyong pamilya. Ilabi na sa mga paghitabo nga doon na kinabuhing nakalas. Tinuod na lit. Ilabi na nga na ay mga ligong ebidensya nga makatudlo kung kinsa gyud ang tinud anay kriminal sa mong pamilya. Akong iyampo nga unta. Mataga na og katinawan ang mga kalibog og mga pagduda sa dugay ng panahon. Tinuod na lit. Manghinaot ko nga matagan na gyud og hustisya ang kamatayon sa among amahan ug sa mga nahitabo nako. Ilabi na gyud ni Lolo Goryo nga gustong hiluan sa lampingasan nga tao. Jonel, kaminaw. Sumarin. Importante kayo nga itong isgutan karon. Kinahanglan nga magandam ta. Sa may itong pagandaman rin. Nawag na ko siya to ni. Mato niya. Naan ako ng mga kaso nga giandam si Lolo Goryo na to. Ha? Uy, kuya, wag na balita. Usap sa mga kaso nga ilang giandam batok na to rin. Matod ni attorney. Posible yun kuno kaayo ang murder o frustrated murder. O sa? Uy, di ka duha na, uy. Mapriso nilita ni rin. Relax. Relax lang. Dili ko mapriso. Ikaw ra. Usa? Uy, ngano ako naman rin? Kita magkang ikiha. Paminaw. Pananglit lang ba? Kasi ba ko, di malikayan nga dakpo na tas mga pulis. Panaliptig ko.
Magpadako pilay ka rin? Di na manago? Mago ta. Pero nanimbak ko lang ko kung matimingan kita nga madakpan kita sa mga pulis. Hinalang nga imo gigong panalipdan na. O saan mo tigas magpanalipod rin? Kung daghan na kayong mga pulis ang mudakop na to. Ingon ini. Ingnon nimo nga wa ko'y labot sa mga krimen. O kining tanan, imo ra ning mga plano. Usa? Ako rin mo ang kun inistanan rin? Oo, ikaw ra. Pero, ko bala ka. Sabton di ka, Ngay. Kung kitang duha mo'y mapriso, wa na'y makatabang nato. Mas mayo nang ikaw ray naasod. Unya ako naas gawas. Pero makasukol ko sa buruka og mapagawas di kas prisuhan. O ba rin? Oo na. Ayaw ka bala ka bahin na. Basta buhatan lang yun kutob sa imong mahimo. Nga imong, ang kunon ang tanan. Ang kuno na ko nga ako mo'y nakapatay sa inyong amahan. Depende lang niya. Kung maapikihan ang katarungan, basta ang importante nga, mapanalipdan ko nimo. Kaya kung kitang duha god, mayong maduot ini, alaot kitang tanan, alaot ang duha. O labay siguro, wa na'y makatabang na tuog, maparot na tang duha unias bilangguan. Sikat di malasa ni kalaki, ha? Bao nga, maghuna-una na kandaan, ha? Karon pang gani, maghuna-una na kandaan o mga katarungan. Kaya ko mahimong mo-apply ko as a star witness. Patay. Masya, ko'y nagiday ko ini. Timan ini, duwa ra ni nato, Junil. Kinahanglan sundo nimo ang tanan akong gipahimang no karon. Una-una agyod umayo, nga kining akong gisulti nimo, makaayo ra gyud unya ni nato. Aron nga makatabang sab ko nimo. Mong ayo ka bala ka. Kay di ta gyud ka pasagdan, Junil. Paita de ini. Kikulbaan mo nung kung maayo nung na ini. Kung mahitabo man gani nga madakpan ta inis mga pulis, sigurado gina nga mabugnaw na ako sa Glinda. Ay bida nimo, inaunsa ka ba? Ay nang pagdaghan pa diyag istorya. Basta sunda nga akong gisulti nimo. Pero, Ren, mayo siguro nga manago lang tandaan na ni kay basinog. Kalito niya nga doon mga pulis nga mo aresto nato dito sa inyong mansyon. Ayaw lagi ka bala ka. Na ako'y suod giga nga congressman. Nga andam mo tabang nato. Nagkaistoryanay nami, bahin na ning sitwasyon na nato karon. At doon na to siya. Aron doon na tayo kataguan o aron di gyud ta madakpan sa kapulisan. O sa'yo, balitalo. Huwag mas buntag. Manhi sila si Hippy. Daan na nila ang arrest warrant. Batok nila ni Renato o ni Junil. Wow! W! Wow! Nidota ko na ng balita, Lolo Greg. Saba mo. Ay mapagsababahin na na. Ugma, iserve na ang warrant aron arestohon na sila. O ibalhog dayon sila sa prisuhan, lo. Yes, mao ganang tasyo. Mao na niya nga itong ipaabot nga matagan og hustesya ang tanang gibuhat ni Renato di Renato. Yes! Ay, paskang! Yeah, paskang. Anyway, huwag ginagipaambot sa tanan, Greg. Panahon na, nga aristohon na gyud sila. Di nagyad sila makalihayin eh. Kaya ang kaso, wag yung piyansa ug siguro yung madugta na sila sa prisuhan tungod sa ilang mga daotang binuhatan. Wow! Salamat kayo, lo. At least, mataga na sa katinawan ang tanan. Ilabay na gyud sila si Lolita ug ang iyang pamilya. Husto ka, Tasyo. Husto ka. Dako yung kay kang husto. Dili na matuis ang kamaturan. Ug tataw na kayo. Nga sila gyud ang hinungdan sa kamatayon ni Binondo. Marag di ko katog unya inid. Greg, di ko katog bro ko din nang mag-imagine na nagparol si Kuan. No. Bangang dailong. Magpabot gyud ko. Nga musubang ang adlaw ugma. Kay musaksi gyud ko sa nagpusasa na sila og dadon sa presinto. Wow! Urip! Urip. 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 Pero, Ay. pero yun halo. Ah. Kanang mura man og wa ko makabantay nga ni akaron din ni si Renato sa mansyon. Murag nakabanday ko niyang buntag siyo. Ha? Milakaw siya nga siyarang usa. Mao ba? Sir ring usa waday niya kuyog si Junel. Si Junel. Murag waman sa ko kita ni Janel siyo. Murag nilakaw sa siguro to. Oh. Basin ka og nagkuyog silang duha. O kamaw. Ayaw mong kabalakan. Sagdi lang. Sigurado kong mamauli ito sila din eh. Og, masaksihan ra gyud niya nato
nga dakpon na sila. Giyatagan ko dahil ni magigayon si Tasyo nga makikistorya ni mo, gaw? Naglikay na ba gidon ta ko, gaw? Wala ko makabalibad kay niadto man gid sa amo. Unya mihangyo siya nga makigsulti ko na siya nako kadiyot. Mao tong giyatagan na lang sa nako gigayon. Unya, gaw, unsa naman sa iyang gipatuod ya nimo? Basin ba og nadana sa kas mga atik ni Tasyo, ha? Wa, gaw, uy. Pero naagid siya mga gipanulti nimo. Naaman, gaw. Pero wa mo ko mutuod ayon, gaw. Unsa man sa iyang gisulti nimo, gaw? Matod niya, nga kuno mahibaw-an na gid kuno nato kung kinsa gyud kuno'y tinud-an na yung kriminal sa nagpatay sa ilang amahan. Nasag? Di pa naibaw na bantantanan nga siya gud ang nakapatay sa iyang amahan? Ang anga masad og si Renato mo iyang pasanginlan. Ingon siya, gaw. Naanak ko no sila yung mga ligong ebidensya nga makatudlo gyud sa mga taong responsable gyud sa kamatayon sa ilang amahan. Unya, unsa man sa imong pagsabot, gaw? Kinsa man ka nang tawhana ang buot niyang ipasabot. Imposible sa kayo nga iya nagkaugalingon. Malagmit gyud si Renato ang iyang gipasabot nga tao. Murag mao gid na sa kong pagtuo, gaw. Ayaw paminaw, anak, gaw, eh. Di ta mo tuo, anak. Sayo na baya kaayong pagsulti nga naay mga ligong ebidensya. Pero ang sirkumstansya baya sa krimen, siya gyud ang itudlo sa responsable sa kamatayon ni Sir Binondo. Nah, tambot lang, gaw, uy. Wa ba gyud ko mutuo niya dayon, gaw? Aw, wa man sa gyud ang angin kabalakan, ana ba? Kay ang mga dili tinuod nga istorya, gaw, dili man gid mahitabo nga mahimong tinuod. Bitaw sa dinuon. Mao nga mahimo ra paminaw nato, pero naara sa nato kung mutuo ba tag dili. Kay ako gud, gaw. Nagbase lang gyud ko sa mga tinud-an nga ebidensya. Kung mapamatud-an nila sa korte nga sadaan gyud si Renato, aw, diha na siguro ta mutuo. Pero sa imong tanaw, gaw, di ba inosente man gyud si Renato sa ilang mga pasangil? Aw, sa pagkakaroon, gaw, mutuo man gyud ko ba nga inosente gyud si Renato? Tungod kay wa man gyud tayo nakita nga butang nga makapasangil niya nga siya gisadaan. Pero ambot lang kaha kung unsa ka tinuod nga naa si ipresentar nga mga ligong ebidensya. Tan-awon ta lang kung tinuod ba ginang tanan nilang gisulti batok ni Renato. Parehas gyud ang prinsipyo, gaw. Mituo pag gyud ko karon nga inosente gyud na si Renato. Pero kung unsa man ang ilang mga ebidensya, magdepende na lang gyud ni ang tanan sa ilang ipresenta. Mao gani, gaw. Naara na nato kung unsaon pagtimbang-timbang uy kung kinsa gyud nagsulti nila sa tinuod. Nabitaw husgado, gaw. Makita ra gyud unya ng katag. Kung kinsa gyud tinud-an ang sadaan, mao gyud kinahanglang mapriso, gaw. Pero, gaw, lain po'y ato ba? Unsa man na, gaw? May tungod ni Greggy ba? Di ba matod ni Renato na may diferensya ang panghunahuna sa iyang apuhan? Maoy ingon niya, gaw. Pero kung si Tasyo sa dagang atong pangutan-on, no? Mo-insist man sa gyud siya nga normal ra gyud kunong kahimtang ni Greggy. Paskang lisura sabto na, no? Paskang gyud. Ay, asa gyud kay atutuan nila. Pero para nako, gaw, no? Mura gusto gyapon si Renato kay nakasaksi baya gitas mga nahitabo ni Greggy atong milabay mga adlaw. Mao lagi, gaw. Ay, Kadto pa sa nagistoryahan na ni Greggy, gaw. Tarong na biya kayo siya mo istorya. Mura man og wa na siya malimot sa tanan. ay, kung pananglit, gaw, nga wa pa na sa hustong panghunahuna si Greggy. Posible nga kanang ilang mga pasangil karon ni Renato dili na mahimong tinuod. Kay di man natuhuan sa korte kung si Greggy nawa gyud sa iyang kaugalingon. Natural, dili gyud dawaton sa korte, gaw. Nga wa naman si kapasidad nga musulti sa husto. Pero unsaon na lang ka, anak, no, kung simba ko masipyat ang korte. Di ba, doon ay daghang ingon anak, gaw, nga masipyat sa buong desisyon ang hukmanan? Daghan ang mga ingon anak nga kaso, gaw, nga ako nadunggan. Nga masipyat sa gyud usahay ang korte. Ay, maunay kuyaw diha. Ang ato ra gyung mahimo ini, gaw, no? Magampo lang gyud ta nga mulutaw ang kamatuoran. Og mahatagan na ang tanan sa katin-awan kung kinsa gyud ang tinud-an na kriminal. Huwag ka pa ba
bantay Felix to. Ha, Felix to? Felix to na sa day. Felix to. Ay, Si Renato og si Jonel. Wa gimulis mansyon hangtod karon mo na oras ha. kay nga no man day daday. Nahibong pa ka, ha? Nga pirmi man gid ng mahitabo. Usahay man gani. Mukalit naglakaw sila nato kay muadtog Manila. Og tag-usa ka semana pa nga di mo balik. Ah. Yabag siguro ka diha. Yabag ka. Kalulit ko tingsi. Sukuday mo tingsi ko. Wasuya. Wa lang Felix to. Nahibot lang ko nimo kay permi man lang kang mauways balita. Kay unsa may balita ko no be? Ay, da, ug madalag tikat sultihan oy. Kay bisag mo sulti ko karon di gyud gihapon mamuto. Sus! Nay. Nay. Kay nga nung man di ay, Nay. Unsa man di balita, Nay? Ay, da oroy. Ug madalang lagi kong sulti. May pano mga tug na lang ta. Hanap-hanap. Ano? Hanap ka ni Kaklaro na ko. Ay, Imo istorya ba? Hanap ba dis panas? Hanap dis panas. Nabaday! Nanay ba? Ano di na mo lang kumusulti ng munay kung unsay balita? Di ko. Ano, marites bitaw ta? Ay, unya ko musulti ko mo to, ma. Depende. Kung katuhuan, ba ginay mo isulti? Mauna diha. Oh, sulti na yun. Ayaw pagdagan diyan. Parang intro. Kabagalang intro ni mo eh. Bungis-ngis eh. Dagway ni mo eh, bungis-ngis. Bungis-ngis. Suya, ibog. Sige. Sige, sulti na lang ko. Pero, ay, magsaba ini. Masulti na yun. Uy, minaw ha. Adlang sa inyong kasayon. Oh. Ugma, sila si Renato o si Junel. Dakpunon! Oh, usa. Sabi takpo nun, Nay. Ulagi. Uy. Shh. Ay, lagi saba. Ingon ko, ay saba. Ato-ato ran na din eh. Og ikaw ba, Felix, nakatay pagtabi-tabian na ha? Oh, Inamaw. bungis-bungis. Inabaw. Inamaw ng balita na day. Oh. Asa naman sa tao na mo na punitin ng balita, oy. Basta. Ay, nalabog pangutan ako, di ba? Kundi ko, di ba, anak? Basta giingatan na mo nga mas taas niya ang akong antira kaysa inyo. Yeah, Kusog og paspas kay kung magkakuha mga balita. Paskang. Aw, kung tinuod na, Nay. Mahibawaan naman unya na ugma ba? Bitaw. Tinuod na gini. Mabitaw na isyu na karong adlaw, tinuod na. Nga posible ko no sila Renato ug Junel. Nakabantay ni Tago. Ni Tago na sila maunang wa na magpakita karong adlaw. Mayuhan ni mahimong content eh. Lagi May tinuod bitaw. kakam mahimong istorya. Maritis bitaw. Tinuod na. Murag yung karon pa mamuha na daday, oy. Daghang kay mong ignorante dito sa mansyon nga mutuo na sa mga basura nga balita. Basura. Basura ka lang. Kapangkoy man na. Francis Ispakis na. Tanaw talag! Tanaw da kung kisay basura na to, Felix! Sige. Bantay bitaw ma. Ha. Kung naghimo-himo magani kang istorya karon daday, alisto ka lang. Alisto. Ikaw di akong ipapriso. Ha! Wala! Sige, papriso ko, Felix. Kahit kung tinuod ganin nga akong gisulti karon, kit-kiton ka ginagimog dunggan nga mo lagi nasal. Yay! Okay, attorney. Okay. Dagan kayong salamat sa info. Sige. Magkita ta ugma dire. Okay, bye. Salamat. Si Atty. Redron? Janil. Ugma to niya. Anhilang gid una ta. Pero di ta matultulan sa mga pulis inig-serve nila sa warrant dito sa mansyon. Pastilan, kakong pinali ni sitwasyon na kita naman hinuoy nagtago-tago ini ron. Ay, watay ang kabalakan, Janil. Kani am sa luwas nga dapit protektado ta ni Congressman din he. Way makahilabot na to din he. Bisag kinsa pa. Mawalagi rin. Pero, nagunahuna lang ko ni Glinda ba? Parehas tagi huna-huna eh. Hasta sab ko. Naguna-huna ko ni Lolita. Pero ay kabalaka. Ano tayo mga number nila sa cellphone? Ato sila tawagan. Usaw man ito pagtawag nga ato maning gi-off ang atong mga cellphone. Naunsabi aga eh. Di man na problema. Nalimot ka. Nga naatay laing number. Uri, no? Gusto day. Paskabuan. Paskang yapo. Naging tigis paskang. Still lang mo eh. Timan eh. Ang tanan mahimo rin nato.
Pwede manggani nga sa buto na to sa Lolita o Glinda nga magkita ta nila. Mao ba rin? Oo. Oh, di man. Kalimot nga, dako kayo ito pagsalig sila na to. Mao lagi. Pero kung mubuto ni ang balita unya, mubuto ni balita unya, mahibaw-an nila nga nitago na ta. Awan na. Di ka sila mawad-an sa pagsalig na to. Ayaw kabalaka, anak. Kaya ko rin may baong manawag unya ni Lolita. Pasabdo na to sila na inintanan. Mayong taog mutuo pa sila na to rin. Inaunsa ba ka? Uy, salig lang, God. Salig na to. Ako rin may baong ni Lolita o ni Glinda. Ang importante nga, di ta mahutdan sa diskarte, Jonel. Ay, pasensya na ka rin. Musulti lang yung ko ni Mostino, ha? Nga, may aksyon yung ko gibatig kabalaka ni. Ay, ikaw ba? Salig lang na ako, God. Pero kisa ako nang gikaingon nimo, basta sundon lang nimo ang tanan na kong gisugo nimo, di gyud ta mga unsa. Ugway makahilabot na to. Ayog ka ba ka, Sir Goryo? Ako, si Chief Ojirax. We will take all necessary actions to enforce the law. Bisag asa pa sila magtago. Pangitaon ginato sila. Kanya. Salamat kayo ninyo, Chip Ojirax. Ang maninaot ko, nga madakpan na yun sila manubag sa dakong sa. May ilang gihimo. Kini, si Chief Ojirax mayon kanyo. Chip. Way sa pa yan. Okay. Ma-update raw niya mininyo din eh. Ug buhato na mo ang tanan. Aron basikop ginato sila. Basta, ikaw si Chip Ojirax. Yes, sir. Sige. Ugosbon po na ko. Daghan kayong salamat, Chip Ojirax. Okay, men. Tara! Nakasibat yung nga tunto. Daan pagigid ko. Mga barukoy kayo. Nagi nakasulti ato nila. Glang. Sagdi lang. Gilang. Sagdi lang. Mau lagi, gilang. Gilang. Saya pagdago-dago karon, mas ni gamay na hinoon pagayo ang ilang kalibutan. Tinood na lo. Gamay. Bisag asa pa sila tago karon, madakpan na gihapon sila. Ha? Mana? Hay! Kining ilang pagtago-tago ron. Nagpalig ko na hinuon ni og maayos kaso batok nila. Nya. Bisag di pa sila mutago, Pits. Daan ang ligon na mga ebidensya na to. Di gyud sila makapiog sa nagbuntaob na kamaturan nga ilang sagubangon kung muatubang na sila sa korte. Ha! Sigurado yun nga mabalhog sila sa bilangguan kauban ng ilang mga alipores. Ha! Maghuot na yun sila sa prisuhan siyo, maghuot! Makabawas na yun na kanila. Nauna. Ako ipaniguro ninyo tasyo. Depito. Nga sa ilang gibuhat di rin ako. Nato. Makabaos na gyud ta. O mauna ning panahon na nga magsugod na ang ilang kalbaryo. Ginerbitaw tamo. Dili lagi ko bakakon. Pero wag yung mumutuon ako. Diba? Unsa na? Unsa na, Felix? Pero, Unsay, pero, ay nalang pangatarungan, Felix, dakat. Kay ang imong manok, nga si Renato, Jackpon no na. May tago na ang tunto kay sadaan man. hilom niya! Di ko mahilom! Uy. Di ko mahilom! Nga nung masuko man ka, gatinood man ang ako gisulti. Ay. Daan na baya akong nag-ingon ninyo, ha? Nga si Renato, maoy tinoda na yung kriminal ining dapita o dili si Tasyo. Nay, tay. Dili na lang ta maglalis ang mga butanga, bi. Kay tinuod naman gid kahaday ng dakpunon sila. Paminaw na lang tas balita kung unsa may tinuod ining tanan. Hinanggaw man ang balita. Hinanggaw. Hinanggaw? Oh! Hinanggaw bitaw! Kay wa man mo pabor nimo ang balita. Kay og may pabor pa nimo Felix Dakata ka. Musambot ka kaisog karon. Wag yun ko mahimuot anang balita. Ha, nagpaila lang. Ngawa naging nada kining kalibutan na. Kung asa to nagbuhat og husto, lo! Mo na hinoydotan. Hain hinong tong klaro king sadan. Mo na nahimong santos. Tinuod. Og mao na imong gituhuan Felix. Kipakasama nimong santo si Renato. Saba diya ay. Muras kag suhito kay tao. O wala ba kila laing nakatunan? Ang pagpanugal ra yun. Hoy!
Ayaw damay-damay yan ang akong pagpadugang pilig sa. Kay bisag sugaral ko. Di gyud ko mauway sa mga labas na balita. Gahalhal ka lang. Balita, napaday. Ikay gahalal. Pildilagot. Halhal. Pildilagot. Kaya gay mamanong prisuhono na. Weh! Pildilagot. Sibat. Hala, sibat. Amaw ginibayahan na. Na, ayaw na lang nagtubayis nanay tayo, uy. Ay, Tinuod man ka nga nagkiwaran sila si Renato. Ilan na lang atubangon. Total, kung dili magid sila sa daan, wa man sila angay kabalakan ba? oo, bitaw, pero kuwan man gud. Makalagot lang kayo ba? Naibaw mo gud nga. Why size na nato unya? Ing sa paita, mayon ana sa sila Mao kung kasayo. gani, lagi tayo nakasabot ko nimo. Pero dili ta angay masuko ana tay. Ay, Tubago na lang na ni Renato sa hustong lugar. Naamay korte. Adto na lang na siya mo depensa siyang kaugalingon sa hukmanan. Dili na kinahanglan nga mutago siya. Kinahanglan nga iya ginang atubangon og tubagon. murag ang nakaingon ini. Sila gyud si Tasyo og Pipito. Dili na lang ta masangil kang bisan kinsa tayo eh. Basta para nako, kung wag sa si Renato, kinahanglan nga iya gid ang atubangon. Og dili na kinahanglan mutago pa siya. Miyadto na gud sa mansyon rin. Deserve nila nga warrant. Mga tunto. Sa mong tanaw ni rin. Malutsahan ka ni nato, kini nga to mga kaso. Siguro sa kong mga nahibawan, doon na tayo mga tao kaniya to nga mipabor karon o gusto nga musaksi batok na to. Nagabay listahan sa mga pangalan ng mga tawana? Naarin, yan. Mhm. Wow, kataw. Pero ayun na. Nga nung nasuat man yung pangan ni Kukoy din eh. Kisa man yung Kukoy ang ilang ipasabot. Katong atong ipatay? Kuwaran, naglibog bitaw kuwara kung kinsa ng kukuya. Tiwa matay laing sakop nga ginganan og kukoy. Katurmang mitraidor na to nga ato naghipos. Kisa ba naghatag ni mo yung listahan? Si Blind, sir. Asa man siya? Si Blind. Patawag siya din eh. Kay klaruho na to. Kung kinsa ning Kukoy yung giingon. Ako sa tawagan rin. Ang kumpanyo din eh. Paminaw na, Junil. Mao na ang inyong trabaho unon karon. Kining uban nga nasuat din eh. Kinang madakpan ninyo ng mga tawana. Kung mahimo, wanay daghang istorya. Ipusan ninyo. Pero Ren, kinanataog patubil sa itong mga sakop. Ay, wanay problema. Oo, mato ko ninyo. Basta ipasiguro lang yun nga kining nias listahan. Masiguro gininyo gipos. Sige rin, amo na yung trabaho. O klaruha pagayo. Kung kinsa gining nga Kukoy nga nakasuat dinis listahan. Areglado rin, karon din. Ato na Blind. Hello, attorney. Hello, Ren. Ay, buntag. O sa'yo balita, attorney. Kinahanglan nga mo abandon mo karon dayon diya sa inyong gitaguan. Kay sila sipi. Napadoong karon diha aron ila mong arestuhon. Unsa? Hala no, tinuod yun di ay gaw nga dakpunon sila si Renato. Naa naman ko na yung warrant of arrest ka. Uy, kaluoy pod. Pero, kisa may nipasaka og kaso anak gaw. Ang akong nahibawan, si Greggy man kunugaw. Siya sab si Greggy, nganong iya man ang gibuhat ni Renato. Maulagi na akong giingon ni Mugaw. Nadaan na ng gisulti ni Tasyon ako nga nakuno sila ligong ebidensya. Nga makapamatuod yun nga si Renato yun kuno'y responsable sa kamatayon sa ilang amahan. Ay, kuyawa no? Kudlain na sab ning limbong ang gihimo ni Tasyo batok ni Renato. Makaingon yun ko nga wala kay ayo ang atong ustisya din he. Kung mapatuo ta sa ilang mga kabuang. Depende na lang yun na susgado, gaw. Dako gyapon ang akong pagtuo, gaw. Nga mulutaw ra gyapon ang kamatuoran.
Kaya ang mga istorya nga dili tinuod, mahibaw-an ra lagi gihapon na. Usahay ra ba ning mga bakak gaw? Murag katuhuan usahay. Mao lagi gaw. Pero lagi, naara gid lagi na nato gaw kung mutuo ba ta o dili. Bisag usaon ako balanse gaw. Wa gyud ko'y nakitang rason ba nga makahimo si Renato ana. Mao bitaw ang wa kay kukul ba igaw. Kay para nako, kun wa gyud sa si Renato. Ato bangon na lang gid nila ilang mga pasangil gaw. Total, ibasura raman gyapon na suskado kon mamatud-an nga inosente sila. Og basin pag masumbalikan sila tasyo sa ilang gibuhat karon. Ang luoy ana gaw si Greggy. Kay delikado pang maamong sa ilang gibuhat ron. Posible gid gaw. Kaysa akong nahibaw-an ra ba no? Kun unsa kadako sa gibugaton sa ilang mga pasangil batok ni Renato? Mausad unya ang silot nga ilang madawat. Kung makapamatuod si Renato nga inosente siya ining tanang makasuha. Pero sakit baya sa bunahon-naon gaw kung tumutumuan ka. Mao siguro mitago na lang taon to sila si Renato. Kay basin og nahadlok sa taon nga pisuhon sila nga waysa. Aw, natural ra sa gidinoon ang ingon anak gaw. Kay sila bitaw si Tasyo og Pipito kaniadto. May iskapo mangganit sila. May tago-tago mangganit sila. Mao gyud. Pero pabor gihapon ko gaw sama sa imong gisulti. Kinahanglan nga ila gyud ning atubangon aron mapamatud-an nilang ilang kaugalingon nga inosente gyud sila sa tanang mga pasangil. Busit. Mga panuway. Wag yung si Pida. Di yun siya maminaw na ko. Nabayran na ko na rin. Mao na nga murag wa na tay kwenta niya. Magabaw sa giro niya ako ninyong tanan. Kamong tanan nga may traidor na ako. Tunay rin. Si Blind ba? Nay, paduong na din eh. Oh, may noon. Kinalang matubag niya ang atong mga pangutana. Pero rin, naistorya na ko ganina sa Binsoy. Hmm. Matod niya, kana kunong nagkasuat nga gingalan og Kukoy. Si Panchito Kulingan gyud kuno na, alias Kukoy. Unsa? Si Kukoy? Oh, Pero anong nabutang mo siya sa listahan? Nga tagtao naman itong natong gihipos. Di ba? Ato man siyang itambog sa pa. mao lagi. Pero ang butong sa katinood, nga nabuhi pagid kuno siya rin. Oh, unsa? Nabuhi? Pagka-imposible ng mahitabo. Pero kalma lang rin ha. Istorya ra sana ni Binsoy nako. Maklaro ra nato ron, inig-abot ti Blind. Kinalang gid nga, maklaro na, Jonel. Di ko gusto. Og mga way hinungdan nga mga istorya. Aw, may bawaan na yun nato ron. Kiniguban nga nasa listahan, sa may update na nila. Dana ko yung mga tao nga gisugo rin. Nilihok na sila karon naron hipuson gud kini mga tawhana. Kinahanglan yun. Aron mahurot na ang tanang mga traidor nga nagdaog buwisit sa atong grupo. Ako na bahala na rin. Siguroon gud nato nga way mahibilin nila aron wa nay makasamok sa atong hunahuna. Nya, sana Felix. Sana. Nagtago-tago na ang imong mga manik. Imong manok chicken. Isag-asa na lang taingon sa mga suok-suok. Oh. Ay, para sab na ako, daday, no? Oh. Ang ngayon, sab nga, dili sila magpadakop. Way ayaw itong hustisya dinhi sa Philippines. Philippines. Nawa na yayo para nimo. Kay wa manggod ka makapabor. Bitaw. Mo na. Wa nagi ayo. Bisa kung saong panimog kwinta, daday. Asa ko ni punita na nga ang taong tarong. Mo na'y taralon. Taong tarong si mong mata. Mag-ampo hinong ko, daday. We. Nga unta. Dili na naman dakpan si Renato. Kay bisan ako yung Renato, oy! Degog ko musugot. Ngayon akong dakpon. Ha? Nga ako'y gamay sa niya dakpon ko. Ingnan na lang na naluk siya nga magpadakop kay sadaan siya. Bailom niya, oy! Sadaan si imong mata. Kumuhilaw! Dakong mata! Ay. Wala kay mahimoy. Ibisag asa tumutago imuhang chicken. Masikop lagi hapon to sila. Og magtingkagod yun sila sa prisuhan. Hangtod nga madugta sila. Tapat. Taruhon ko ni. Ay. Nga, ang dumot ng gikan na Renato. Ha? Ang dumot mo ka? Unsa may sa ni Renato nga nahimo diyan nimo? Ay, pagbuot. Iyay. Wa siya sa dako. Pero dako kay siya sa kamatayon ni Binondo. Og sa gibuhat niya nila ni Goryo o Mitasyo. Abino ang di ko mutuwa na. Pulos na bakak ang ilang tasyo. Ha? Kabuang ra nila ang tanan.
manubagag yapon sila ining mga pasangil batok ni Renato. Ayaw saya pa sa pagpaminaw ning naghinapos nga sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nandila Sakol. Ang karibal ung lolo. Kapalihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung nakipag i-upload nga sugilanon. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkadunayong pagpaminaw og advance Merry Christmas and a Happy New Year.